kung naamoy hard copy sa Biblia, abri ang inyong mga Biblia karon sa atong teksto sa Juan 15 lang gihapon. Ug karong kabuntagon, akong iambit kaninyo ang mensahe ni Pastor, may kalabutan o susama o sumpay sa atong serye bahin sa nagpadayon o magpadayon kang Kristo. Apan kini lahi nga bahin. Apan padayon lang gihapon sa ato ang teksto sa Juan 15. So ang konteksto sa Juan 15 usa ka pagpadayon. Ato bang natiman-an? Hello? Pagpadayon o pagpabilin. Kining pagpadayon maong ato ang hisgutan karong kabuntagon. Kining bahin nga atong isulti sa matag usa, hinungdanon kaayo sa ato ang relasyon kang Jesus. Kitang tanan nahibalo na kinahanglan nga kanunay kita isip magtutuo konektado diha kaniya ang bagon. Ug adunay usa ka butang nga ilabi na nga usa ka partikular nga gilakip niini nga magpabilin sulod kaniya. Kini ang gugma ni Kristo. Asa ta magpabilin? So sa mga niaging mga pagtuon kita magpabilin o konektado sa bagon. Karon ang ato ang pagatun-an kay magpabilin sa gugma ni Kristo. Hello. Subusa niini ningon si pastor nga siya magtudlo kanato bahin sa pagpabilin sa gugma ni Kristo. Ug atong basahon kini sa Juan 15:9-25. As the Father has loved me. Ingna daw. As the Father has loved me. Mahimong dungan-dungan ta. Atong basahon dungan-dungan. Okay ba? As the Father has loved me, I have also loved you. Remain in my love. If you keep my commands, you will remain in my love. Just as I have kept my Father's commands and remain in his love. I have told you these things so that my joy may be in you and your joy may be complete. This is my command. Love one another as I have loved you. No one has greater love than this, to lay down his life for his friends. You are my friends if you do what I command you. I do not call you servants anymore, because a servant doesn't know what his master is doing. I have called you friends, because I have made known to you everything I have heard from my Father. You did not choose me, but I chose you. I appointed you to go and produce fruit, and that your fruit should remain, so that whatever you ask the Father in my name, He will give you. Mutuo bataan na mga igsoon. Amen, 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 amen. Hallelujah. Daghang salamat o Dios Amahan, nga kami imong giluwas, imong gitubos sa among mga sala, gihimo mo kaming limpyo at tubangan kanimo, ug kami gitawag nimong mga higala. Usa kada kong
dungog o Dios, ngang among Dios amahan, gamhanan sa tanan. Himuon kaming mga higala, tungod kang Kristo. Diyos amahan, daghang salamat nga ikaw ang amo ang sandigan, nga ikaw ang amo ang kusog, ug ikaw Ginoo ang magpadayon nga maglig-on sa among relasyon diha kanimo. Sa among pagpadayon o Dios, dili namo bugtuon ang among koneksyon diha kanimo. Daghang salamat o Dios amahan sa imuhang gugma nga imong gihatag kanamo. Ug tungod ni ining gugmaha, ug tungod kay ikaw na higugma kanamo, imong ipadayag ang mga sekreto ug wala kay itago kanamo. Dios, daghang salamat sa imuhang gugma nga imong gihatag ang imuhang bugtong nga anak ug gihalad ang iyang kaugalingon alang sa iyang mga higala. Aron kami matawag nga mga higala. Salamat Jesus sa imuhang sakripisyo, sa imong gugma diha kanamo. Daghang salamat karong kabuntagon nga among masinati, among matagamtaman ang imuhang gugma sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Salamat amahan sa imong paglihok, sa imuhang dihog sa matag usa karon, sa kaalam sa panabot nga among masabtan o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon ug kami mutubog mulambo Ginoo sa amo ang mga pagtuog pagsalig diha kanimo. Ug kami mamahimong hamtong nga mga magtotoo diha kanimo. Panalangini o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon ingon man sa akong paghatod sa imong mga pulong, panalangini Ginoo ang imong higala. Imong gitawag nga higala. Daghang salamat sa pangalan ni Kristo Jesus ug ang tanan mo ingon og amen. Amen ug amen. Amen. So ang una og buot nga isulti nato kang pastor karong kabuntagon mao nga ang atong ibutang ang atoang kasing-kasing. Kinahanglan nga kita magpuyo ug magpabilin sa gugma ni Kristo. Unsa kuno? Magpuyo, magpabilin sa gugma ni Kristo. Usa ka butang bahin niini. Kay nga ang gugma ni Kristo usa ka dapit nga puloy anan. Unsa kuno? Ang gugma ni Kristo kay usa ka lugar o dapit nga puloy anan. Buot ni Jesus nga magpuyo kita sa gugma sa anak sa Dios. Sa versikulo 9 niingon diri, as the Father has loved me. Sa ingon nga ang amaha, gihigugma ako sa amahan. Ako usa, ako pod, gihigugma ko tamo. Sakto ba ang ako ang Bisaya? Niingon ang Ginoo, nahigugma ako kaninyo. Sa ingon nga ako gihigugma sa akong amahan. Unya niingon siya, remain in my love. Kini usa ka hinungdanon nga bahin sa atong pagsunod sa Ginoo. Ug siya nagtawag kanato nga magpabilin sa iyahang gugma. Ngano? Mangutana ta ngano nga magpabilin man ta sa iyahang gugma. Tungod kay ang gugma ni Kristo mao ang labing hataas, the highest form. Labing hataas na, unsa man, matang sa gugma. Tanawa nga,
kung dili pa taas, hataas, wala pa'y usa ka tawo nga ihalad niya ang iyahang kaugalingon para sa katawhan. Iyang gihatag ang iyahang kaugalingon mamatay para sa matag usa ka nato. Mao na wala pa'y tawo bisan pa og diha sa area sa Luzon. Kada Holy Week adunay magpalansang sa krus. Tungod kay niingon sila ilang gisundog ang sakripisyo ni Jesus, walay makatupong igsuon sa gugma ug sa hataas nga gugma ni Jesus nga iyang gipakita sa matag usa ka nato. Amen. Amen. Dili nato makita kining highest form of love. Dili nato kini makita o makaplagan kining gugmaha sa kalibutan. Ang kalibutan wala ni ining gugmaha. Ug walay makahatag kanato ni ining gugmaha gawas kang Kristo. Gawas kang Kristo, dili nila makaplagan o makita kining gugmaha, the highest form of love. O dili nimo kini makita sa usa ka shopping mall o grocery store. Moingon ka, moadto ko didto sa shop, sa SM, sa Gaisano, sa NCCC, para mo palit ko og gugma. Dili ta makapalit og gugma, igsuon. Hello? Ug dili nato mapalit ang gugma sa shopping mall o grocery store. Kining gugmaha kay ato lang makaplagan, sulod kang Kristo ang atuang manluluwas. Amen. Apan ang katingad-an nga mga butang mao nga si Jesus nag-awhag, kabalo mo awhag? Ha? Unsa? Awhag. Beacons. Nag-awhag siya kanato. Tanawa sa dictionary. Ang Bisaya. Oy, beacon di ni dili bacon. Ha? Tingaling nagsudan mo ganiha og bacon, dili bacon. Okay. Nag-awhag kanato si Kristo mismo. Nag-awhag kanato nga kita magpabilin og magpuyo sa iyahang gugma. Walay laing relihiyoso nga leader o tawo nga nagsulti niini, kung dili si Kristo lamang. Si Buddha, bisan siya maalamon, bisan siya maayong mutudlo, wala siya nag-awhag sa mga katawhan niini. Wala siya nagsulti niining pulunga. Ug bisan man si Confucius, great teacher, Confucian scholar, apan wala pud siya nag-awhag niini. Si Muhammad, naingon nga propeta, wala pud siya nag-awhag sama sa giawhag ni Jesus. Si Jesus lamang ang naghatag ingon sa pulong sa iyahang mga tinun-an. Dire si Jesus niingon kanato nga magpabilin sa iyahang gugma tungod iyatang gihigugma. Unsa ko no? Ngano man tang magpabilin sa iyahang gugma tungod kay kita gihigugma ni Jesus, di ba? Niingon dito again sa makausab sa verse 9, as the Father has loved me, I have also loved you. So sabi ni Saya, sama nga nahigugma kanako ang amahan. Ako usab nahigugma kanimo. Kaninyo. Hello? Maayo ba ning balita? Sa mga tao nga insecure. Ingon sila, wala may nahigugman ako. Broken hearted ko, naa. Nahigugman nimo. Si Jesus. Hello? Ang gugma sa Dios, diha kang Jesus nagpahinabo kaniya. Cost him. Nagpahinabo kaniya
nga kita higugmaon ni Kristo. Nagpuyo siya sa gugma samahan og kini nag-awas-awas diha kaniya. Hello? Nag-awas-awas ang gugma ni Jesus. Maubuot ni Jesus nga ang gugma usab masinati sa mga nagsunod kaniya. Kay siya Diyos sa gugma. Kinsa si Jesus? Moingon ta, God is love. Di ba? Nakadugta ana. Magbutang-butang pa ta og God is love. Di ba? Kung moingon ta God is love, unya kita magtutuo kang Kristo, kinsa man ta? Katawhan sa kaaligot-got? Ha? Unsa tong aligot-got? Bitterness? Hatred. Unsa man ang hatred? Kalagot? Kadumot, dumot. Moingon ta, magtutuo ta kang Kristo. God is love. God is love. Pero ikaw nga tagasunod kang Kristo, sumusunod nga adunay kaligut-gut na ay kadumot, na ay pagdumot. Dili ta matawag nga disipulo kang Kristo. Kung magpuyo lang kita o magpabilin nga aduna tay aligut-gut ug naatay pagdumot. Hello? Hello mga igsoon. Mao nagbuot ni Jesus nga ang gugma nga na iyang sinati, ato pong masinati kay mga tagasunod man ta ni Kristo. Dili niya buot nga kita mabuhi lamang nga wala mahibalo nga aduna di ay matahom, nindot nga gugma sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Hello? Hello? Wala gisulti ni Jesus kini nga pulong sa kalibutan. Gisulti niya kini sa iyang mga tinunan, di ba? Bisan pa niingon nga for God so loved the world. Gihigugma sa Dios ang kalibutan. Apan kining pag-awhag, wala niya awhaga ang kalibutan. Kung dili ang mga tinunan. Kita. Hello? Ang kalibutan, wala makahibalo o masayod sa tinuod o matinud-anon nga gugma sa Dios. Wala sila kahibalo. Wala kini ang tinuod nga gugma sa Dios, wala sa kalibutan. Ang kalibutan kay nabulagi kaniining labing hataas nga matang sa gugma. Unsa ang nahibaluan o nasayran sa kalibutan, mao ang kaulag. Unsa nang kaulag is lust. Lust nga nagtakuban, no? Nagtakuban means disguise. Nagtakuban ingon nga gugma. Ang mga katawhan sa kalibutan wala mahibalo nga kini nga gugma sukwahi kanato. Mga igsoon para sa mga Kristohanon ang kaulag, dili kana alang kanato. Hello? Kung dili ang tinuod nga gugma sa Dios. Hello? Bulahan kita nga mga katawhan tungod sa gugma ni Kristo sa matag usa kanato. Amen. Ang pamaagi nga kita makapuyo sa iyahang gugma kay pinaagi sa pagtuman sa iyahang sugo o mando. Niingon siya sa bersikulo 10, if you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in His love. Ang kahulugan sa pagtuman or keep, ang kahulugan sa pagtuman kay makapainteresado nga kinahanglan ato ang makatunan mga igsoon. Sa Grego, kining keep. Sa Grego kay tereo. Ingna daw tereo. Tereo, tumanon.
tumanon. Atong tan-awon ang ubang mga kahulugan. Una, kita kini nagpasabot nga usa ka tigbantay. Unsa kuno? Kini nagpasabot nga usa ka tigbantay o usa ka tigpanalipod. Bantay o magbantay. Okay, so sa panguna kana kung unsa ang gihimo sa usa ka magbalantay o gwardya. Kanunay nga unsa may gibuhat sa mga gwardya? Matulog ba sila? Dili sila matawag nga gwardya kung natulog sila. Hello? Mao gani nga kung naay gwardya nga masakpan sa ilang mga supervisor, sisante sila. Kasabot mo sisante? Masisante sila. Ngano man, gwardya man ka. Kinahanglan buka imuhang mata. Alerto ka kanunay. Kay tigbantay gug ka. Hello. Nagpakita kini ka kung unsaon ta nga magbinantayon kining teryo. Magbinantayon kana nga mabinantayon sa pagsunod sa iyahang mga sugo. Kita mga gwardya ta. Atong tumanon teryo. Tumanon nato ang sugo sa Ginoo. Kinahanglan nga magmata kita sa pagsunod sa iyahang mga sugo. Kinahanglan natong masayran ang gibuhat nato kung unsa ang gisulti ug atoong buhaton. Ikaduha, kini nagpasabot nga malikayan gikan sa pag-ikyas. Sabot mong ikyas? Oy, nakaikyas. Okay? Ikyas pinaagi sa pagbutang sa usa ka tawo sa kuta sa militar. Ang butang niining kahulugan mao nga kinahanglan nato nga pugnan kay kipman. Pugnan ang usa ka butang o ibutang ang usa ka tawo sa bilangguan mo rag og piniriso. Di ba kanang priso imong ibutang sa bilangguan? Ngano man? Imong mapugnan siya sa pag-ikyas. Kita sa pagsunod, sa pagtuman, sa sugo ni Ginoong Hesus, mao nga dili nato tugutan nga makalingkawas sila gikan sa atuang kasing-kasing o gikan sa atuang kinabuhi mo na nga kip. Atong tipigan, atong taguan. Kita ang keeper. Hello? Kita ang magpugong. Nasabtan ba nato mga igsoon? Atong gikandado ang mga sugo ni Jesus. Sulod kanato. Maunay but pasabot. Atong gibantayan. Dili nato tugutan nga mawala og ang kamatuoran kay mao kini kung giunsa nato pagtipig ang usa ka butang. Kung moingon ta halangdon o bililhon kaayo ang sugo sa Dios, atong ikip, atong tumanon. Sakto ba? Atong bantayan. Hello mga igsoon. Apan usapa ka idea sa pulong nga teryo, mao nga pagpatunhay. Unsa nang pagpatunhay? Preserve. Pagpatunhay, pag-amping, pagtipig sa mga sugo o mando. Kini kay sama sa gisulat, unsa ang gisulat ni David sa Salmo 119. Niingon si David, verse 11, Your word I have hidden in my heart. Ang imong pulong, akong gitipigan, akong giampingan, sulod sa ako ang asaman. Tiilan? Kasing-kasing, that I might not sin against you. Mao na importante nga atong tipigan ang pulong sa Dios.
dili nato tugutan nga kini makalingkawas kanato. Atong kandaduhan, atong saraduhan, atong ilak para dili ta makasala. Hello. Ang pulo nga gitipigan, hidden, dire sa Hebreo, ganina, tereo, Greek. Karon sa Hebreo, kining word nga hidden. Sa Binisaya, sa Hebreo, kay shapan. Unsa ko no? Shapan. Kini nagpaila sa pagtago, sa pagtipig, sa pagtagana, o sa pagpanalipod. Mas wider ang meaning sa Hebreo. Sakto ba mga igsoon? Mas masabtan ba nato ang Hebreo kaysa Grego? Nasabtan ninyo? Niingon dire, unsa dire? Ang sapan, unsa kuno? Pagtipig, pagtagana, sa pagpanalipod. Sa ingon niini, mao ang paagi nga ato ang sundon kung unsa ang gisugo kanato. Kung atong gihatagan og bili, atong huptan, atong kuptan, tipigan ang mga sugo o mando sa ingon niini nga paagi nan kita magpabilin og magpuyo sa gugma ni Kristo. Amen ba? Amen ba? Dili ta magpabilin kung wala nato gitipigan ang mando o sugo sa Dios. Bali wala sa atua nga naman way bili. Nga namang tipigan kuno nimo sa kabutang nga way bili. Hello? Hello mga igsoon. Kung naanay biliin mo ng tipigan. Sakto ba mga igsoon? Hello? Kung atong gihatagan og bili ang ato ang sugo o mando sa Dios, ato gyud ning tipigan, ato ning kuptan. Aron kita magpabilin og magpuyo sa gugma ni Kristo. Og si Jesus diri nagsulti kanato sa pagbuhat sa usa ka butang nga iyang nasinati. Siya pod iyang gitipigan. Si Kristo mismo iyang gitipigan, iyang giampingan ang mga sugo sa Dios og nagpabilin sa iyahang gugma. Og buot niya nga kini kita susama kaniya. Pareho pod niya nga atong niining paagiha atong buhaton nga atong tipigan ang bililhon nga sugo sa Dios. Amen. Amen. Kay balo sa Jesus sa gugma sa amahan. Na sinati niya, nagpuyo siya niini og busa, gisultian niya kita nga angay natong buhaton. Hello. Apan sa lain pay ato kinahanglan nga atong tipigan o bantayan ang iyang mga mando ug mga sugo. Ang buot pasabot nini mga daghan. Daghan ba? Mga. Kini nagtudlo sa tanan, dili ta mamili, kini lang ako ang sundon. Kay makaayo ni sa ako Kini lang ang ako ang tipigan. Kini lang ako ang i-practice. Ang uban, dili ko. Dili mahimo mga igsuon. Kinahanglan tanan, ing na daw tanan. Sa mga nagtanaw online ni tanan nga mga sugo, tanan nga mga mando. Isulat diha mga igsoon. Walay usabot pasabot tanan, walay usa nga nawala. Walay usa nga nawani. Sabot mo gwani? O nakalimtan ninyo? Dili mahimo. Kinahanglan tanan, natong tipigan, ampingan, og tumanon. Og usa ka butang nga ato ang mahibaluan diri, mao kung magpabilin kita sa gugma ni Kristo, ang iyang kalipay maanaa kanato. O di ba? Nindot kaayo? Nindot ba? Nga kung kita di ay magpabilin kang Kristo, bisag unsa pang nahitabo sa imuhang kinabuhi.
kung magpabilin ka kang Kristo, ang kalipay, anaa ka nato. Dili maglibog imong nauna. Dili ka confused. Gigugma ba ko sa Ginoo? Dili. Ngano man, hingpit nga kalipay ang ihatag sa Ginoo. Niingon diri sa verse 11, I have told you these things, kining mga butang, so that my joy may be in you, maana kaninyo, and your joy. Unsay ni kadugtong diha? Sumpay. May be complete. Dili lang maana ang kalipay, kung dili hingpit nga kalipay. Ug ato alang ning makaplagan ang hingpit nga kalipay, sulod kang Kristo. Hello, dili sa kalibutan. Hinumdumi nga ang pagpabilin sa gugma ni Jesus, inubanan sa kalipay. Kung nagpabilin ka, dili kang Kristo, dili boring. Boring ba nga mahimo kang Kristohanon? Ha? Dili. Nga naman, inubanan sa kalipay kung magpabilin ta sa gugma ni Jesus. Amen. Ang gugma sa ato ang Mesiyas, nagdala og iyang kalipay kanato so that my joy may be in you and your joy may be complete. Hallelujah. Sa ingon nga ang kalipay ni Kristo nagpuyo kanato. Ang gugma, ang kalipay ni Kristo nagpuyo kanato, mga igsuon. Ingon nga maghimo sa ato ang kalipay nga hingpit tungod kay nagpuyo man ang iyang kalipay kanato, di ba? Maanaa kaninyo, di ba mao na iyang desire o tinguha ni Kristo? Maanaa kaninyo ang kalipay ug kanang kalipay hingpit sulod kanato. Hallelujah. Ang pulo nga complete or Bisaya, hingpit, nagpasabot nga hangtod sa level. Level ba? Kining naay baso. Tupong na ang tubig sa baso. Moingon ka ay himabaw na. Sabot mo himabaw? O himabaw na. Tupong na. Napuno na. Mauna ang giingon diri nga hingpit nga kalipay. Puno sa kalipay. Kini mao kita nga kining nag-awas-awas nga kalipay. Nag-awas-awas ang kalipay ni Jesus. Hallelujah ba? Unya kitang mga Kristohanon, ang ato ang mga nawong nag-awas-awas sa pagmugot. Adi ba? Ayngon nga, ang kalipay ni Jesus hingpit, kuan, nasimabaw, tupong na. Unya ikaw nagsulti kay, ang imo ang giseran, tinuod kaya na yung gisulti. Duda ko da. Mao na mga igsoon. Atong ipakita ang kalipay sa Ginoo. Moingon ta Kristohanon ta, naatay kalipay. Pero naaga na problema. Wala naman. Nadaot naman ang nawong. Di ba? Gamay nga problema, daot na ang nawong. Murag bugat kaayo ang problema. Nga nawala ang kalipay. Di ba? Mauna nga, importante yun nga, ato adyong tipigan ang pulong, ang gugma sa Ginoo. Hello mga igsoon. Hello. Busa sa pagkat-on nga ang nagpabilin sa gugma ni Kristo, ningon si pastor nga tugutan siya nga makipagsulti siya kanato karon sa ikaduhang punto. Ang gugma ni Kristo kinahanglang ipahayag. Dili lang magpabili nato, atong ipahayag. Unsa kuno? Atong ipakita. Hello. Ang gugma ni Kristo dili kinahanglang itago sa sulod. Naingon nga, naigugma man ko niya, pero ako alang ni. Di na ako ipakita. Mas spoiled unya. Hello. Kinahanglan nga ang gugma ni Kristo atong ipahayag, atong ipadayag,
ngadto sa isig katawo ug isig magtotoo. Unsa kuno? Isig katawo, isig magtotoo. Atong ipakita sa verse 12. This is my command. Mao kini ang ako ang mando. Love one another. Ingna daw, love one another. As I have loved you. Dali ra isulti no. Dali ra ilitok. Kabalo man ta ini. Kinsay ignorante ining pulunga. Love one another. Hangtod ra didto love one another. Pero niingon man diri si God, as I have loved you. Sa mga ako nahigugma kaninyo. Kadaghanan natong nakahibalo o nasayod ni ining sugo umang mando paghigugma sa usag-usa. Ang paghigugma sa usag-usa dili mahimo kung wala kita magpabilin sa gugma ni Kristo. Dili mahimo, dili nato mapadayag nga kita nahigugma kang Kristo ug ang gugma ni Kristo naa kanato. Kung dili nato mapadayag, dili na ta nagpabilin sa gugma ni Kristo. Dili nimo matinuod nga higugmaon ang usa katawo kung wala ka makasinati sa tinuod nga gugma sa Dios kanimo. Hello. Kung ang imo ang una-una, kinsa diri katong kanang lisod ninyong, dili may higugmaon ka na bang sa kalibutan pa katong dili pa mo born again. Ako maglisod ko ingon nga mag-care ko anak niya. Kay ngano kung mag-care sa iya ha? Nag-care ba siya sa ako Di ba? Ni anak man tano. Di ba? Katong dili pata Kristohanon. Unya pagka-Kristohanon nato naingon man ang Ginoo, love one another as I love you. Kung dili nato masinati kini sa ato mismo, dili ta mahimong higugmaon nato ng tawhana. Hello? Wala man nato masinati. So unsa man? Unya, kung ang imuhang una-una kanunay nga naglingi sa gibuhat sa uban nimo, nasakitan ka, nagtanom kag aligot-got, nga nahimo na hinuong pagdumot, ang pagdumot nahimo ng kasuko, kada nimo makita ng tawanan, nasakitan ka. Unya ang tao nga nakasakit sa imo, nagkatakatawa sa imong atubangan. Di ba mo, Siga gyud imo ang ilong hasta mata. Sa kalagot. Di ba sakto? Ingon anak ko sa una. Sa una. Wala na ako batian ng love one another. I hate one another siguro. Hate one another nga naman. Nasukuman ko sa iya ha. Kung basta jud ko musuko, taman-taman jud hanto, jud ko mamatay. Di ba nga nata? Hello. Ayun mo, amen. Di ba nga nata sa una? Naapamantas ka ngit-ngit. Di ba? So karon kay naa naman tas kahayag, bisag musuko ka, tingala ka. Ako mismo. Lain man gitong gihimo sa ako, pero ngano ka no? Ngano ka nga ako pag yun siyang iampo, mo antag maimpirno siya, we? Di ba, sa tinuod lang. Kamo, nag-ampo mo no? Di ba? Di ba kung masakitan ta, ngano man, dili pa hamtong ato ang mga kasing-kasing. Ingon anak ta, pirmi lang tang maglingi, napandol ko niya, nakuang ko niya, sa iyang mga gisulti, gamay nga sulti, na twist na, napadako na, nahimo ng aligut-gut, nahimo ng pagdumot, nahimo ng kasuko. Hello? Kung ingon na nga atong batasan, wala pa ta, nagpuyo sa gugma ni Kristo. Hello?
o sa prangka nga pagkasulti, kung ikaw sama ni ini igsoon, wala ang gugma ni Kristo kanimo. Bisan pa o kada Domingo na amo sulod sa simbahan. Kung dili ta makapasahilo, kung magbukal-bukal, tinuod bitaw nang magbukal-bukal ng imuhang, kasabot man siguro mo no, sa ako ang feeling. Sa una, sus, makita na ko. Di ko mo tanaw sa nawong, ano man, nagbukal-bukal. Di ba? Hello, kasabot ha? Apan kay gitandog man ta sa Ginoo, nabag-o. Hello? Bisag unsa pa ang gibuhat sa imo gyud na ang mapasahilo. Ngano man, kay niingon man ang Ginoo, love one another as I have loved you. Papatud-an yun na sa Ginoo. Hello, mo nang baghuon yun ta sa Ginoo. Hello mga igsoon. Mao nga, kining mga aligot-got, kining mga pagdumot, mawala na ni, mawagtang na ni kanato. Mawagtang ni, ngano man, ang balaang espiritu ang nanglimpyo sa ato ang kasing-kasing sa ato ang huna-huna. Hello, kung mulihok gani ng Ginoo, wag yun tayo mahimo. Hello, bisag mayngong ka, paggahi-gahi ka. Naamay uban nga, ay, ang jud ko, dili ko eh. Pero sa tinuod, nilihok na ang Ginoo sa imuha. Hangtod mo, yield na laka. Imo nang itugyan ang imuhang kabaghuan. Hello? Hello ba? Mauna kining mga kapaitan, kining mga pagdumot, mawala ra kini. Mahimo ra nimo nga higugmaon ang imong mga igsoon sa Ginoo kung nakakaton ka sa pagpuyo o pagpabilin sa gugma ni Jesus. Kini ang gugma nga ipahayag sa paagi nga gihigugma kita ni Jesus. Kung wala ka niining gugma, igsoon, ikaw nagpuyo pa sa kapaitan o pagdumot o kasuko. O kini, ikaw accountable ka atubangan sa Ginoo. Kitang mga Kristohanon, kining mga unbeliever, okay lang sila masuko sa atua. Dili sila accountable atubangan sa Dios. Kita, kay giluwas man ta ni Kristo, gitubos man ta, iya mang gipadayag ang iyang gugma, iya mang gihatag ang kapasayloan kanato. Karon, kung magpuyuta sa pagdumot, kasuko, mga aligot-got, accountable ta atubangan sa Dios. Kay wala ta nagpuyo, nagpabilin sa gugma ni Jesus. Hello? Hello ba? Ug mao ni ang gusto si Yawa. Nga dili ka magpasaylo, bisan og Kristohanon ka. Mo ni gusto sa Yawa, sige pa. Ipakita nga dili jud ka magpasaylo. Ipakita nga lisod magpasaylo. No? Mo na gusto sa Yawa. Sige pa, ipadayon ang gibati. Ipadayon pa. Ipatunay pa ang imuhang gibati. Mao na gusto sa Yawa, mga igsuon. Og isip, mga tumutuo kang Kristo, sukwahi kini sa panudlo ni Kristo. Hello? Kay buot man ni Kristo nga kita, mahisama kaniya. Sama kaniya. Gilaliman ka kinsa tong mga giduraan. Di ba si Kristo? Unsay gihimo saya? Giluwaan. Giyatakan, gibunalan. Pero unsay yung ganyan? Father. Di ba naingon siya? Unsa? Ha? Unya kita mga itagpasaylo. Di ba mga ayaw magpasaylo sa Ginoo makasala ta? Mag-expecta nga pasayloon ta sa Ginoo, di ba? Pero katong nakasala nato, dili nato mapasaylo. Hello. Hello mga igsoon. Muna, mga igsoon, ang buot ni Kristo. Nga kita
susama kaniya sa iyang nabati nga gugma nga gikan sa amahan, gugma nga nag-awas-awas nga buot niyang masinati kanato. Nga atong buhaton nga magpabilin og magpuyo ni ining gugmaha. Kay gusto ni Jesus nga kita gamiton niya para sa iyang himaya. Amen. Ang gugma ni Kristo ang magtangtang. Ang gugma ni Kristo ang magsalikway sa tanan nga kapaitan ug mga kasakit. Unsa man tong mga kasakit, unsa man tong mga kapaitan nga imuhang na-experience sa una pa katong gamay pa ka. Ang Ginoo ang magtangtang ni ana. Walay struggle. Basta tugutan lang nimo ang Ginoo nga siya ang magbag-o kanimo. Atong matikdan nato nga walay kasabutan diri, no? Or condition. Walay condition diri. Ningon dito, imong higugmaon ang isig ka, igsuon, bisan kinsa sila. Naabay pinili? Naay pinili? Wala. Bisag unsa pa ilahang background. Imong higugmaon ang imuhang igsoon. Dili nimo higugmaon kadtong lang maayo, okay ra siguro. Katong maayo ra nako, katong buutan ra nako. Katong maminaw lang sa akong problema. Mao lang toy ako ang higugmaon. Dili mga igsoon. Dili ka mahimong mamili. Kay ngano man walay kondisyon niingon ang Ginoo, love one another. Unsa kuno? Love one another as I have loved you. Mo nang imong higugmaon, bisan kadtong wala makagusto nimo. Kapait. Pait pas panyawan. Pait pa sa serpentina. Gilaliman ka, tinuod bitaw no. Lisod man buhaton. Higugmaon nimo tong perming manakit sa tua. Di ba? Pero may kondisyon, unsaon man na. Unya kay ikaw gitawag man kang magtutuo. Buot ni Kristo nga ikaw magpuyo nga sama kaniya. Dili ta mahimo mamili. Akin nilang si brother ang akong higugmaon. Respetaron kay buutan man na siya. Kana siya dili kay kapila na ko na pandol niya ana. Dili mahimo mga igsoon. Hello. Higugmaon bisan ang atuang kaaway. Ngik. Kapait. Di ba naingon dito, love one another as I have loved you. Unya ningon pag yun sige, God, love your enemies. Ay, kapait Ginoo, bugat na kaayo, oy. Di ba? Bugat na kaayo, hasta akong kaaway, ako pang higugmaon. Mahimo, Ginoo nga maimpierno sila usa. Di ba? Kini nga gugma usa ka kaugalingong pagsakripisyo. Pagpasakit sa gugma sama sa gugma ni Kristo. Ningon diri sa verse 13, no one has greater love than this. No one has greater love than this, to lay down his life for his friends. Mauna ang gugma ni Kristo. Ug mauna ang gugmaha nga atong ihatag bisan sa atuang kaaway. Hello? Kini ang labing kaayo sa gugma. Nga kinahanglan ang imong kaandam, nga imong ihalad ang imong kinabuhi alang sa imong mga higala sama sa gibuhat ni Jesus. Kini ang gugma sa Dios Amahan. Diha kang Jesus nga nagpahinabo sa iyang kinabuhi alang kanimo ug alang kanako. Kini kay sama sa gugma nga kinahanglan nato sa usag-usa. Kinahanglan natong mahibal-an kung unsa ang sakripisyo nga gugma. Unsa man ang sakripisyo nga gugma,
ang gugma nga gitawag og agape. Unsa ko no? Sabot ag agape. Agape no? Agape love. The highest form of love. Pinakataas o labing hataas nga matang sa gugma nga gihatag ni Kristo sa matag usa kanato. Ug kung buhato nato kini, tawgon kita ni Jesus nga iyang mga unsa? Wala pa diha. Wala pa. Tawgon ta niya nga iyang mga higala. Iyang mga higala. Tanawa. Kung mabuhat nato, higugmaon ang atuang kaaway. Higugmaon ang mga tao nga nakasakit kanato. Pasayloon katong mga pulong nga ato ang nadunggan. Tawgon-tang higala. Ang bot pasabot, dili di ay matawag nga higala ta ni Kristo kung dili ta kabalong magpasaylo. Hello? Hello? Dili ta mahimong tawgon nga higala ni Kristo kung naapay gamay nga pagdumot diha kanato. Kay si Kristo, iyang gipakita ang iyang sakripisyo alang sa iyang mga higala. Kanato, nga kung kita magpuyo, nga kahibalo, nga maghigugma, bisan sa atong kaaway, tawgon ta niya nga mga higala. In verse 15, niingon si Jesus, I do not call you servants anymore. Niingon siya, because a servant doesn't know what his master is doing. So, gusto ba natong magpabilin tang sulugoon? Kay wala ta nakaibalo kung unsa ang gibuhat sa ato ang agalon? Ningon siya, I have called you friends because I have made known to you everything I have heard from my Father. Gitawag ko kamong mga higala tungod kay akong gipahibalo kaninyo. Ang tanan nga akong nagdunggan gikan sa ako ang amahan. Kitang tanan mga igsoon kabalo sa mga sugo ug mando sa Ginoo. Ngano tungod iyang gipahibalo ang tanan. Unsa kuno? Iyang gipahibalo ang tanan ngari kanato ang tanan nga iyang nadunggan gikan sa amahan sa langit. Dili kita iyang mga alagad. Usulugon kung ang ato ang kung wala ta nakahibalo sa gugma sa Dios. Apan kita mahimong mga higala ni Jesus. Unsa kuno? Higala. Di ba tong gikanta ba to ganiya? I am a friend of God. I am a friend. Friend. Hello, friend. Diba? Hello, friend. Higala na ta sa Dios. Ug sa ingon niya na dili siya magtago, kay friend man siya. Dili siya magtago, ug usa ka tinago, gikan kanato. Walay gitago si Kristo kanato. Ang tanan, iyang gipadayag, iyang gipahayag. Gipadayag niya ang nadungog, gikan sa amahan. Ngari, kanato. Iyang gisulti, why sikreto nga gitago ang Ginoong Hesus diha kanato. Aron dili kita ignorante sa gibuhat sa Dios o kung unsa ang buot niya nga ato ang mahibalan. Sa tinuod kining tanan nga mga butang, mo resulta sa pagpili pinaagi kaniya. Mga igsoon, gipili niya kita sa iyang gugma. Asa? Gipilit ta sa iyang gugma. In verse 16, you did not choose me. Wala ko ninyo gipili. Ako ang nipili ninyo. O di ba? Hello mga igsoon. You did not choose me, but I chose you.
I appointed you to go and produce fruit, and your fruit should remain, so that whatever you ask the Father in my name, He will give you. Iyang ihatag kaninyo. Taliwala sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Ang Ginoo nagpangita sa kasing-kasing, sa matag tao ug uban pa, ug siya ang nipili. Hello, kinsa? Gipili ta nganong naata karon diri? Ang Ginoo gipili ta. Di ba ta magpasalamat ana? Kinsa man ta? Ubos ra kaayo ta. Di ba naingon si David, who am I that you are so mindful of me? Kinsa man ko. Di ba? Kinsa man ta para piliun sa Dios. Apan gipili kita sa Ginoo. Hallelujah ba? Hallelujah ba? Amen. Gipili kita, nakaplagan kita, hinumdumi, nga unsa ang mata sa Ginoo, nangita siya. Sa 2 Chronicles, murag na-mention ako kadtong 2 Chronicles last week, nangita siya, kinsang mga kasing-kasing, nga committed, dedicated, mahinalaron, diha kaniya, og nakaplagan, nakit-an sa Ginoo. Bisan kung unsang klase sa matang sa usa ka tawo, gipili gihapon ta niya. Why perpekto nga tao mga igsoon? Apan gipili ta ni Kristo. Hallelujah. Hallelujah ba? Usa kini nga pagpili nga adunay usa nga gitakdang panagkita, appointment. Og ang gitakdang panagkita adunay buhaton. Gipili man tano, di ba? Gipili ta wala. Gipili ta. Ngano man, ningon siya, I appointed you to go. Asa ko no? Mulakaw. Wala mag-ingon nga. Magpabilin lang mo sa kanang lingkuranan. I appointed you to go. Paglakaw. Ang buot pasabot ani mga igsoon, adunay tahas. I appointed you, aduna ko'y tahas para kanimo. Ang Ginoo gipili ta ngano man. Kay kahibalo ang Ginoo nga musunod ta sa iyahang taas nga gihatag kanato. Nga kita manglakaw. Amen ba? Dili kita mga katawhan nga iyang gipili ug gitudlo nga maglingkod lamang. Ray ko. Kadungog gaani sa una sa Manila no, naingon ang amo ang pastor sa una. Ingon siya nga, ay, wala mo na born again. Para magpasinaw lang kay sa una ang lingkuranan sa amuha kining old church. Kini bang nara nga lingkuranan. Sabot man siguro kakitaan mo ang mga lingkuranan nga mga nara nga usa ka hilera ana, mga bangko. Nakainomdom ka Sister Aida mga lingkuranan sa Manila no. Naingon siya kay syempre ang uban pa maugyod na ako mao na akong lingkuranan. Ako po naapog ko'y ako. Naapog ko'y ako dito sa pinakalikod. Basta na ay bata adto man gyud na sa likod kay magilak-hilak, di ba? Dali rang makaikyas. Di ta mo lingkod sa tubangan. Ningon nga mo ang pastor nga wala mo na save para magpasinaw aning lingkuranan. Sakita po sulti. Di ba? No? Kita gipili ta sa Ginoo nga naman kay kabalo ang Ginoo nga mutuman ta. Musunod ta sa iyang tahas nga iyang gihatag kanato. Buot niya nga kita mulakaw, buot niya nga kita mulihok, buot niya nga kita musunod. Unsa man tong mando sa Matthew 28. Go into all the world and preach. Ay, dili man ko preacher. Kanang imuhang kinabuhi, iambit na. Hello?
Hello. Kinahanglan adunay paglihok uban kanato sa tinuod usab sini sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios ang nagpugos kanato sa paglakaw ug ipahayag ang iyahang pulong. Kay kung wala tag, sugoon lang tata sa ato ang leader. Adto mo didto, pananglitan ka na adto mo sa tagom. Pila ka oras ang tagom, Pastor Jeff? Ha? 2? Dili lagi 2 katong didto mi. Ha? Layo dool. Layo ba? Moinit imong lubot, dili. Init ang lubot. Mureklamo ka, dili. Reklamo ka, Brother Harl. Paita ani ay gisugo-sugo magong pastor. Kay balo ba mo mga igsoon? Kanang suguon ka, wala sa imong kaugalingong kasing-kasing ba, suguon ka lang. Magbagulbol ka. Di ba? Sa tinuod. Magbagulbol ka. Kalayo ani, oy ngano diri pa man jud ko gilabay. Di ba ang term gilabay? Ha? Ang term unta nganong diri man ko gipadala. Dili. Lahi na kay gabagulbol man ka, nganong diri man ko gilabay. Di ba? Mga igsoon, dili ta makapamuhat sa buluhaton, sa tahas nga gihatag sa Dios kung wala ang gugma sa Ginoo. Dili. Apan, tungod kay nahigugma man ta sa Ginoo, nagpabilin man ta sa iyahang gugma. Mabuhat nato ang tahas nga iyahang gihatag kanato, kay kining gugmaha ang nagpugos kanato nga atong buhaton ang tahas nga gihatag sa Dios. Amen. Kining tahas sa paglakaw alang kanato tungod kay buot sa Dios nga kita magpamunga. Pag-usab kini nga pulong konektado sa pagpabilin sa bagon o sa punuan sa ubas. Kinahanglan nga kita nga nagpamunga, kitang tanan, kitang mga magtutuo, kinahanglan nga nagpamunga kita sa gingharian sa Dios. Amen ba mga igsoon? Amen ba sa mga nagtanaw online? Magpamunga ta sa gingharian sa Dios. Kinahanglan nga magbunga ta og mga bunga nga nagpabilin. Ningon diri, your fruit should remain. Ang imuhang mga bunga kinahanglan nga magpabilin. Kini nagpasabot nga kini usa ka malungtaron nga bunga o dili temporaryo. Halimbawa, okay, si kining granada diri sa mua. Daghang bulak. Dili buot pasabot ka daghang bulak, daghang bunga. Hello? Depende na siya kung motibuok, mahimo ba ng putot? Sabot mo putot. Una, flower lang na siya. Buds. Mubuka. Pagkahuman, putot na. Nidako. Naapagani matagak. Diba? Naapay matagak. Ang diri, ang gusto sa Ginoo, nga ang ato ang bunga, unsa man, dili temporaryo. Ingon nga kita, isip mga Kristo na magpabilin diha kang Kristo sa iyang pulong ug sa iyang gugma, ang bunga nga ato ang buhaton kinahanglan usab nga magpabilin. Ang buot pasabot, dili malatak. Naatay nadala. Lipay ka ita, naatay nadala nga pulo. Lipay ka ita. Di man ta makasiguro nga kanang tanan mo lungtad. Di ta kasiguro nga kanang tanan mo magpabilin. Naadyo'y mapulak. Sabot magmapulak. Mapulak. Mga hulog. Dili na buot sa Ginoo.
Ang ato ang bunga kinahanglan mulungtad, dili temporaryo. Hello? Ang bunga kinahanglan nga buhi nga bunga. Nga kining bunga sila nagpabilin og nagpabilin. Magpabilin og nagpabilin. Og wala mahabilin. Kung unsa kini nga mga punto aron ang bunga mulungtad hangtod sa kahangturan, kini walay katapusan nga bunga. Hello? Kini ang mga matang sa mga disipulo nga gipaabot sa Dios nga kita makahimo og makabunga og madala nato diha sa iyahang gingharian. Sama sa nasulti ni pastor atong niaging semana, atong niaging Domingo, ang usa ka disipulo makadala og usa ka disipulo. Di ba disciple man ta? Nga mo nga putag usapod nga sama ka nato. Hello? Hello ba? O kini nga tinun-an kinahanglan nga magpadayon sa Ginoo. Dili lang nato madala diri sa atubangan. Kung dili magpadayon na siya sa Ginoo. Gipasabot diri nga kinahanglan, tinun-an kinahanglan nga magkat-on sa pagsunod, pag-abide, pagpadayon sa bagon. Sa atuang sama sa atuang gibuhat. Mao nga ania kita, no? Ania kita. Kita mga matured naman ta. Kinsa may mga immature dere. Ayaw taas kamot. Okay. So kita ang tanan mga mature naman to, no? So ato silang ampingan. Unsa kuno? Sama ining amo ang Granada. Kini si Flor kay kugihan man kaayo. Iya jud ang puston. Kanang kinaraan ba? Kanang sa probinsya, di ba? Puston na, putos gyud na. Ingko nga day. Ay nagpusta pasag din na. Kung matagak, matagak. Kung matibuok, matibuok. Kung magulang, magulang siya. Dili kay para hamis. Nasanawa. Para kuno hamis. Tinuod man pod. Ang buot pasabot nga atong ampingan, ang mga bunga nga atong nadala, dili nato pasagdan. Ato silang ampingan, ato silang tudluan, ato pud silang bansayon. Kinahanglan sila nga mutubo og mulambo og nga sa ulahi makapamunga pud sila. Hello, dili nato pasagdan. Hello. Mga igsoon, dili nato pasabdan nga ni ari lang sila diri sa atubangan, ni dawat naman na, okay na na, malangit na. Dili. Kay musimang pa na. Hello? Bisag pila ka pa katuig diri musimang pa na kung wala nimo na tudloi. Kung wala nimo na gigbansay, kung wala na nimo ang pingi mo dyan ng murag og bata nga bagong panganak unsa man ay nanganak na, okay na. Pasagdan lang na nimo magtutoy. Hello, kabalo pa ba nang mututoy? Usara, kabalo ba nang magtimpla og gatas? O di ba? Imo jud nang ampingan. Imo nang amumahon. Imong tudluan. Hangtod mo 1 year old, 2 years old, 3 years old. Ampunga, imo na siyang i-train. Kinahanglan nga mutubo sila o mulambo sila sa ilahang relasyon diha sa Dios. Ingon man nga, aron pud sila mamunga. Hello? Ayaw sulit tuguti. Again, nauna naman ko sa sa ingon si pastor nga, stay on your okay. Ako man siyang giunhan. O sige pastor, sorry ha, nauna na ko. Okay, so dili nato sila tugutan kanang mga tao nga atong gidala dili nato sila tugutan nga paarion lang nato sa unahan, sa atubangan, paampuan nato. Muampo sila sa sinner's prayer, makasasala nga pag-ampo pagkaman. Uy, lipay na ta kay ang mga anghel sa langit nalipay. Anya ang demonyo kay nalipay ang demonyo kay nagsubo man na, naglagot man na. So mangita po nagpamaagi nga iyang labniton, sabot mo labnit. Iyang labniton kanang bungaha mo nang naay mamhulak, naay mapulak. Hello. Hello mga igsoon. Ang pagdisipulo mao ang sunod nga lakang kinahanglan nato nga siguron nga sila magpadayon og magpadayon nga magpuyo alang sa Ginoo. Hello?
kitang tanan tungod sa gugma sa Dios nga nagpamuhat ug mulihok sa tanan kanato. Unya ang resulta kay ang amahan nga iyang gihatag kung unsa nga ato ang gipangayo sa pangalan ni Jesus. Malipay ang amahan. Diani, diri nato isulod kining sa verse 16, niingon ang si Jesus. You did not choose me, but I chose you. I appointed you to go and produce fruit, and that your fruit should remain, so that whatever you ask, ingna daw, whatever you ask, isulat daw diha mga igsoon, whatever you ask, the Father in my name, He will give you. Dire gisubli sa Ginoong Hesus, unsa ang iyang gisulti sa miaging bersikulo sa wala pa kinilabi na sa verse 7. Mao nga timani kung giunsa kini nga may kalabutan sa ganti nga gidala nga bunga. Ningon siya, whatever you ask, kini tungod kay nakay nadala nga bunga diha kang Kristo. Kung nalipay o nahimuot ang kasing-kasing sa amahan sa Dios, iyatang sultihan nga mangayo mo. Ask whatever. Na? Mangayo ta niya kung unsa ang ato ang gusto. Kung unsa ang ato ang buot. Apan kini kung naatay nadala nga bunga diha kaniya. Nasabtan na to mga igsoon? Sama sa gisulti niya kang Solomon. Gisulti pod ni sa Dios Amahan. Kang Solomon sa pagpangayo kung unsa ang iyang buot o gitinguha, tungod kay nahimuot ang Dios kaniya. Nahimuot, nalipay ang Dios kang Solomon, kang Haring Solomon. Unya si Solomon, mo nang giingnan siya, pangayo, unsa imong pangayoon? Si Solomon nangayo kaalam, unsay gipangayo ni Solomon? Kaalam, ningon siya, nangayo siya og kaalam sa pagmando sa mga katawan, kay siya gihimo namang hari. Sa ingon nalipay usab ang Dios. Tanawa, nalipay ang Dios Amahan sa kanangahangyo ni Solomon ug busa iyang gihatag kang Solomon kung unsa ang iyang gipangayo. Ang atong Dios wala nagbag-o mga igsoon. Hello. Wala nagbag-o ang ato ang Ginoo. Kini nga saad nagpabilin gihapon hangtod karon. Ug mulihok ug mahinabo lang gihapon hangtod karon. Tungod kini nga tinuod nga mga nagpuyo, ang mga tinuod nga nagpuyo sa gugma ni Kristo. Maura na nga kinahanglan nato sundon ang mga sugo o mando sa Ginoo ug magsunod kaniya. Musunod ta kaniya. Pagkahuman ang iyang gugma mag-uban kanato, di ba? Ang gugma sa Ginoo maanaa kanato ug iyang pamatud-an ang iyang gitudlo o iyang tahas sa ato ang kinabuhi aron magdala siya og pinasukad nga bunga nga mulungtad. Unsa kunong klasihang bunga? Bunga nga mulungtad. Tawgon kita ni Jesus nga iyang mga higala sa ingon niini nga paagi og dili na ang iyang mga alagad o sulugoon. Mga higala na ta ni Kristo kung mutuman ta sa iyang mando og sugo. Amen ba mga igsoon? Hello, og ingon man nga maghimo kanato nga magmabungahon, nga magdalag mga bunga nga mulungtad nga nagpabilin ug dili mga bunga nga mga napanos mga dunot. Sabot mo dunot. Dunot mga daot. Bulok. Dili bulok nga bunga ang ato ang dadon. Dili bulok nga bunga ang ato ang ihalad diha sa Ginoo. Kini usa ka klase nga bunga mao ang gipangita sa ato ang Dios Amahan.
Kung nagdala kita og mga bunga, nga gipaabot sa amahan unya, siya malipay kayo ni ana, og maghatag ka nato bisan unsa ang atuang pangayon sa ngalan ni Jesus. In line lang gihapon ni siya sa will og katuyuan, kabubuton og katuyuan sa Dios. Moingon siya nga, as whatever, pangayo bisan unsa, in line sa ako ang katuyuan, in line sa ako ang kabubuton. Unsa man ang kabubuton sa Dios, nga kita magpamunga. Kung mangayo ta, Lord, mamunga ko na ako'y madala, malipay ang Ginoo, unya iyang ihatag unsa man ang tinguha sa ato ang kasing-kasing. Tanan kini tungod kay kita nabuhi, magpuyo, nagpabilin, nagpuyo og mupuyo sa iyahang gugma. Unsa kuno? Sa English pa, all this because we live, stay, reside, and dwell in His love. Kining tanan tungod kay kita nabuhi, magpuyo, magpabilin, nagpuyo og mupuyo sa iyahang gugma. Ang pagpabilin kang Kristo ug sa iyahang gugma mao ang hinungdanon o importante kayo sa ato ang pagpuyo uban kang Kristo. Ug kita kung kita magpabilin uban kang Kristo, magpuyo kita ilalom sa iyahang gugma. Himuon nato, buhaton nato ang iyahang tahas. Subay sa iyang katuyuan, subay sa iyang kabubuton, kita mga igsoon magpamunga, ug kay kita nagpamunga man, ug namunga, makadala diha atubangan sa Dios ug bunga nga mulungtad, dili mga daot nga bunga, dili mga dunot. Malipay ang ato ang Ginoo, siya ang mahimaya, kay siya man nahimaya, siya man nahimuot, niingon siya, pangayo kamo kanako. Naanatay katungod ngano man. Uy Ginoo, may mo matang mo yon. Ginoo, nabi ako'y nadala nimo ha, hinumdumi. Wala biya ka nagbago Ginoo. Ikaw sama sa una karon. Og sa kahangturan. Ginoo, ang imuhang panaad magatindog yun. Og ako nagbarog sa imong mga panaad. Akong tindugan na Ginoo. Nga kung ako mangayo, subay sa imuhang katuyuan, subay sa imuhang kabubuton, imong ihatag kanako. Hallelujah ba? Hallelujah! Natay na katunan.